Hello mga inahan nga mga virgin o mga inahan nga di na virgin o katong mga inahan nga virgin pa. Moadto ta sa dagat kay manginhas. Unja nagkaw putag magamay kay ngano. Ang kanira bang atohang naong ug atong panit biklo nun. So ug mainitan basig manigrata tapos na hagsak ka dito 0% na atong beauty. So magkaw gajud ta. Unja ka na kay lawom pa man halal lang uja tita kay mura kak daok dagat. Giilag bang lingkod patanad to. Magling-ling sa hindi karayo. Lawom pa ka. Maito pa ka. Gina lagi mo na ho nga. To lagi mo na ho. To. Gamay kay. Grabing lawoma pa oh. Mabasa ni. Magwatwat sa tagamay ha. Ito yung eyeglass nga. Unsa may masulti nimo nga? Mura man ino. Dako pa magdagat. Nisamot may karaw-karaw. Sa karon dako pa ang dagat. Mga unsa lang tagsaging. Okay. Unsa imong masulti tita nga dako pa magdagat ho masujupo nimo di. Di, imunon ra. Post. Unsa may imong masulti mo nik nga Ay sama. kanang sa imong masulti nga kanang dako pa magdagat. Alam mo yun na nato uy, samsamon. Unsa kanahan mo kun imong pakulo nga nganong ga eyeglass man ka nang hinhas. Wa klaro, aro maklaro no kinaso ni kad kay daot ng mata. Kinana siya antiyos. So karon back job sa ta kay ningon bitaw ko nga alas 7 pata mo nga rin sa gabi eh. Ikaw siyang Mang. Kuasa nang lubot anay mang. Mang. ug makakuha kag kinason iya sa may baligja or Di, sudan na nang kaya may sudan ron. ay ko ani big gadahom ra ba ko nga gwapa ka nadapo kag isda. Mahaw. Himahaw. Nga nakasakay na gajud mi. Nakasakay na mi sa strip. Kaya aralaw mo pa na unsa pa matali ni muhunas mga alas 2 sa gabi eh. Minhas na pud mi kay way sudan. Ardaghan mi sa saka dyan tarawa ardaghan. Kana tukod ana tukon ana. Sige. Ana. Tukon. Tukon bugsay. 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 Ano na po na kita kilid? Kana. Kana. Ay feeling ha. Ikot ka mamukabit sa pikas ay. Ay, ano may ninga nga? Yawa na live ka doon. Live man ni ka. Uy, dali kay ninga nga. Na naguba aga mong katig guys ha. Naguba among katig tanawa. Madyo gali kay. Nagdagan pagyapon bina tanawa. Ama mong katig tanawa. Gusa ka na tagtang. Anjan niingon ang mga badyo dalian ninga nga. Sa migtujom kay wa pa naghunas na Mas pagkikulir. mo na si Gia grabing gwapahang Gia na mo na ni time ni mo Gia nga magyoyo ka na sa dagat G undan ka adyo ang mga tujom pagka kadugunon undan ka adyo labi na si Gia ipares og mga ginamos mga kamuti siya Kami din dito sa ginam yan. Sila na rin. Mami, si Zay mo ang dayok. Mahal na ni si Zay ini. Baligya pa ito sa mga ICM, sa mga department store. Mahal na ito ni si Zay. Pero taris, amo, og dari ka mong kumpra, brato, ratag 100. Pero og Kas mga ay. gwapa-gwapa pag kagamay, tarhaan pag gamay, mga 80. Samo. Og gwapa.
Pero kinabaritaan na gud ni mahang naong joke para kay. Dagan ng mais. So nakakuha na tag sa kaninikad. Usa pa kay paus man. Pero mangita tada ni karang di ta pagansi. Daibat guys. Lami ni si gisahon munipat. Atong ibalik ni kay di man ta modadan eh. Ibalik ni kay luoy na. Swaki. Muna si swaki. Color. Color ang swaki. Lami ni Sija. Pero mas lami dyan ang unod sa tujum. Natay kuha na po nga oh. Mananikad. Ang lugwa na. Nung lugwa ng kinhason. Aliji. Kita tayo ng saang. So, saang. May nakita na naman tayo. Dalawa na. Duha na jud kaingani. Duha ka saang. Dalawa ka saang. Plastic pa. Wala ko, di na ko kahawid guys. Kaya napuno na among sudlanan. Ito na gipakuha na ang gumangkon usudlanan. Kaya di na jud masud tanawa. Saang. Di na jud mahawira na ho guys. Di na So ni. hello guys. Muna ni ato ang kuha. Muna na atong kuha. Ato na ning jubjuba na natay saang. Saang oh. Naay saang. So, Oh, dis ama nagikan. dahil hira ko galibot-libot. Bisa mo ito tingalit. Wa ko ba jaga-jaga? Diyan mo ganun. Jaga-jaga pa niyo. Ano magjub-jub? Kanang mga ambak ba? Ba na to? Hani ba hindi man makuha ka adlok? Uy, buto na lagpot. Ngayon nagput, saang na to. Ang kita lagi. Wait na ako nag assistant niya. Awa, kay lubog. Ang pabugnawa. Wala, good. Lami na natuluan mo. So, muna na itong kuha guys. Ang ganina, bagipili ni Hudrayan. Ara, lamian na. Saang. Libre sudan. Muna itong Nabili kuha. na ang ganina, magana kay naibilin. Wow. Welcome. At usa ni picturean ki. Pila man na kabuk mo saang. Napo kabuok saang. Okay. Aircraft. Karahawiri sa G. Yan, muna na itong kuha. Ben. Mura rin ako kay. Ngita ko saang. Yung ating kinhason. Ayan. So, see you in my next vlog. And don't forget to subscribe and hit the red notification below para updated kayo sa lahat sa tanang mga video na ho. So, muna na itong nakuha kinason. Iniguli na ito tanhi ato ni sunuban ng bonggang-bongga. Itong putang aglubi kay Armo Busog. Bye-bye. God bless. Peace. Padung na kog uli. Nakit amar duha ka baji ka baka-baka tarawa. Kay kog unsa ilagi baka-baka. Tarawa. Nanguha di ay sila og karanay balinsaha. Sa mo pakita sila balinsaha ha para bongga ka. Di pa inuon ni nga koan daghan ka yung mga balinsaha nila danhi oh. Daghan ka yung mga balinsaha dapat itsa di balinsaha. Inga na pagkuha sa mga balinsaha tanawa giunsa mulingkod ra ka
Tapos magbikangkang jud ka karo ag balinsaha mga nga jud. Oh, ana. Kumot-kumot Oh, kuan tapos idigbikangkang oh. Nakakatawa, oh. Na. Mao ni si Ja, guys. Tapos Mare mo ganda kay mangin hasta. di man siya pwede og kuan di ka mo bikangkang ono kay kanan di maka Bikangkang gyud. Oh, bikangkang jud karon makakuha. guys. Ginawa. So mao na guys. So kung gusto mo mongari nga mga balinsaha Oh, di ay kay guide. mahal naman na siya sa adto, mahal naman na siya dito sa Na dagko. amo na daghan balinsaha. Guys, oh, guys. Mahal na na og ato sa black market. Guys, oh. Arang mahalaga Titi ni nga kay ka sabaw. mo picture sa kati, di ka mo picture sa kati. Picture eh. Cha